ipaabot din aron kita maminaw sa iyang pulo. Gusto? Di natin aling mga higayon sa mong kinabuhi, nagyakagan kang paagi nga ikaw makasugod na sa pagsangyaw sa mga balita sa kaluwasan apan imo lang kadtong gipalamay. There is discipline for failure to witness at the opportune moment. Divine viewpoint, mental attitude, mao kini ang hinungdan sa imong gahong espiritualon. Sa walang plano sa Diyos, dinhi imo makatunan sa pulo sa Diyos. Kini kayo mo sa imprintado ng mga pulo sa Diyos o kini huna-una sa Diyos. Ang Diyos pinaagi sa iyang grasya, mipahimutang sa Vic Balbido Evangelistic Ministry, isip usa sa iyang paagi sa pagpadala sa iyang mensahe, sa paghupay o paglaom. Tiwala niini karong mahulgaon o makuyaw nga kahimtang sa kalibutan. Karon aniya si Evangelist Vic Balbido nga may dala nga mga pulong nga angay sa atong pagpamalandong, ingon nga mga magtutuo ni Ginoong Hesukristo. The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Before we start our Bible study nining adlaw, sama sa nandan gikinahanglan ang atong pagsugid sa atong mga sarang nabuhat ning adlaw aron dili kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. So, mudritso dayon kita o gamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9 nga nakarayon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Kapadalan kanimo dili pa magtutuo, you are still an unbeliever, giagda ka, gidapit ka sa Dios. Pagtuo kang Ginoong Kristo nga imong manluwas o ikaw maluwas. Acts 16:31 says, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Karon magampot ta sa hilom agig pangandam sa atong kaugalingon. Let us pray. Ama namong langit no, nagpasalamat kami kanimo ning lain sa mga adlaw. Ngayon mong gipadangat kanamo. Dili kami takos nga mabuhi papan ang imong plano nagapadayon pa man sa paglihok nganhi sa among kinabuhi. Bisan dili kami takos, ikaw nagamatinumanon gayud sa imong mga sahad. Ubani kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong, pinagis giya kanamo, pagtudlo kanamo sa imong kamaturan, pinagis sa ministry of God the Holy Spirit. Ubani kami karon tangtanga mga babag nga niya sa mga nahuna aron kami maka-concentrate sa imong igatudlo kanamo. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, itong mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome kaninyong tanan. I hope you are in the pink of health. Aron kita maka-concentrate ug maayo sa atong pagpadayon sa atong spiritual momentum. Okay?
So, ang atong topic mao gihapon. Atong giduputan kining the Doctrine of Divine Dynasphere. Now, okay, kagahapon atong gibiyaan kadtong bahin sa every believer has a historical impact or influence in life. Yes. Matago sa kanatong mga magtotoo, magapabilin o mobilin gyud kitag ingnon ta gibugaton o historical impact ingnon nato nga ang imong mabilin sa kasaysayan bahin sa imong kinabuhi. You see? So, akong baligon, every believer has a historical impact and influence in life. Okay? Maayo ba ang imong influence o dili ba maayo? You see? Basta ang matago sa kanatong mga magtotoo, magabilin gyud ining giingon ta nga historical impact o influensya sa kinabuhi. Now, atong naibawan nga si Satanas nga kanhi Lucifer, so wa pa siya malaglag, is a false accuser. Mini nga tigsumbong. Okay? Kay nagasugod kining maong away nga langit nun. Okay? Angelic conflict or angelic conflict ang away nga espirituhanon. Ambot pasabot kining awaya tali sa puwersa ni Satanas o puwersa sa Dios. Okay? Nagsugod kining maong away nga espirituhanon. Kay espirituhanon man di makita. Yaman sa tunguna-una. Mawita na ang puntariya sa pulong sa Diyos mga tunguna-una, just as si Satanas ang iyang puntariya, mao po nga tunguna-una. So ilog kining duha ka matang sa pangunahuna. Pangunahunang Diyos nun against pangunahunang tawhanon. So kining angelic conflict nagsugod niya itong supil. Magitugkan man lagi pagka mapahitason kini si Lucifer. So, gigihan siya sa Diyos, gikan sa iyang dapit nga destino sa Diyos kaniya. Ni Lucifer o ang iyang mga demonyo. You see? Karon gipapahawat sila kay they do not belong anymore. So, angan nga Lucifer, gipulihan na karon og Satanas. Dili na siya Lucifer, kaya mo pasabot sa Lucifer God, light bringer, light carrier, nagada og kahayag. Na karon pagkalaglag ni Lucifer, gipawong sa Dios ang iyang kahayag. Namo na prinsipe na siya sa unsa, kangit-ngit. The prince of darkness. Kanya si Lucifer nga mabulukon, madanihon, ngilngig yung pagka madanihon yun niya. Pagkalantip sa karon na paong na himo na siyang demonyo. So karon, kadtong paghitabo nga angelic rebellion atong mabasa magana ang iyang pagkalaglag, okay, the fall of Satan, ana kana sa Ezekiel kapitulo 28 bersikulo 11 ngadto 19. Og ato sa mga mabasa nga pilay misunod ni kanang Satanas, misunod sa iyang liderato, 1/3 usa og katulo nga gidaghanon sa mga nangalaglag nga mga manulunda. Revelation 12:1-4. Kung buti mo wasahon ka na. O unsa pa, ikatulo, moto ang gisulti na sa Dios ngadto kang Satanas, depart from me, ye cursed.
o kadtong usab nga mga dili magtotoo mga unbelievers. Yan ang ang adlaw sa paghukom. Mao ni isulti sa Dios kanila, depart from me ye cursed, pahawa kamo nga mga tinunglo. Mateo 25:41. Now, actually, dinay upat ka pagkalaglag sa yawa. The devil's four falls. Katong 5 nga I wills. Okay? I will, 5. Na pud na mabasa nato sa Isaias kapitulo 14 bersikulo 13 hangtod 14. Out of the throne room, o out of the throne room of God, ipapahawa ikan trono sa Dios niya will occur in the middle of the tribulation period. Mo ni metabo sa taliwa gyud ining tribulation period. Unsa man ning tribulation period? Well, kaninyo mga bago o pag-ialamag kung unsa kining tribulation period, mo kining 7 kaliteral nga mga tuig nga mupuli human masakgaw ang mga magtotoo. Right after the rapture, mubanos dayon kining 7 ka tuig nga kinapaitan, kinangilngigan, kanang pait, that never occurred in the history of man. Karon pa aniyaning higayuna tribulation period o kining kanang upat nga mga kalaglagan sa yawa. Kini of course katong I will, 5 ka I will nga mabasa di sa Isaias 14:13-14. Kini mahitabo in the middle of the tribulation period. Niya, he will be kicked out to the abyss. Mao ni ang second coming ni Ginoong Jesucristo. And then, number 4, he will go to the lake of fire, human sa millennium. Unsa ning millennium? Usa ka libo nga literal nga mga tuig sa pagdumalang Ginoong Jesucristo dinhi sa kalibutan. Okay? Now, di ba nga si Satanas, pildiro na nga kaaway. He is a defeated enemy. Now, ayaw gyud kalimot nga kini si Satanas, apil ang iyang mga demonyo, demons, ana sila mga tumong. They are goal, excuse me, they are goal-oriented. Si Satanas ug ang mga demonyo, ana ay tumong ug tuyo. Ang una nini is to prevent unbelievers from hearing the gospel. See? Iya ginang babagan nga dili makadungog ang mga di magtotoo sa mayong balita sa kaluwasan. Kay gayunan nga kini sila maluwas. Ginamit ang ilang kaumuton. See? Kung makasabot sila, musanong sila sa mayong balita sa kaluwasan, then mudawat sila mutuo silang Kristo, ingon nga ilang maluluwas. So, mo na ilang tumong ni Satanas o mga demonyo. Pangitaan yun lang paagi nga dili makadungog ang di magtotoo. Yan, believers are prevented from hearing and accepting Christ as Savior. Unya, ang ikaduhang tuyo nila, to deter believers to grow. Naon sa man? Ibo ka kung saan? Gamito ni Satanas ang iyang ahente nga mao ang atong kinaiyang makasasala. Magsigi kuit, di na gani mo kuhit ka na sa atong lawas. Kinaiyang makasasala nga. Ug mahimo dili ni patubuon kini mo mga magtotoo. Si ikaw ba nga sigig sunod ning atong ministry. Nagapadayon siya mong spiritual momentum. Nagapadayon siya mong pagtubo espiritual. Then, mo na tumong ni Satanas ug sa iyang mga demonyo. Pangitag pagi nga
muhunong, muundang sa pagtuon sa pulong sa Dios aron dili sila makatubo. Sabot? Now, mo na. Kung bahin ka doktrina sa eternal security, inumdum ka nining eternal security, dayo na nga pagkasiguro. Now, of course, in the doctrine of eternal security, God protects, prospers, and promotes. Kay kini gitawag nato nig triangle of things in the doctrine of eternal security. Now, once a believer names all his sins, personal sins, to God the Father. Now, I'm kanang talking about believers. Sa dihang muhingalan siya, umuangkon siyang nakasala. 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Kining maong magtuto immediately. Kontrolahon siya, dumalahon siya sa Dios Espiritu Santo 100%. Kadungog ka? 100% ang pagkontrol sa Dios Espiritu Santo sa maong magtutuo. Now, kay kita kung ang magtutuo sa atong pagpadayon sa pagkinabuhing Kristohanon, we should so live our life to please God. Live as unto the Lord. Ngadto sa Dios lamang, ha? Why lain tumong sa magtutuo. Okay? So, natong makita din yun sa kamahinong danon yun ang pulong sa Diyos sa atong kinabuhi. The aletheia, truth. Now, doon ay tulo kamatang lagi sa mga kamatuoran. The three kinds of truth. Ang nag-una gini mao ang laws of divine establishment. Ang mga balaod sa Diyos nung katukuran. Kini alang sa both believers and unbelievers. Okay? Now, of course, under the laws of divine establishment, doon ay upat usab ka Diyos nung mga katukuran. Four divine institutions. Unsa man ni? Ang naguna nini kabubuton, free will, ikaduha, kaminyoon, ikatulo, panimalay, ug ang ikaupat, ang nasod. Okay? So mo ni ang four divine institutions: volition or free will, your freedom to choose, and then ang kaminyoon, marriage. Ikatulo, ang panimalay, family. And then the fourth is the nation, ang nasod. So, mao ni naguna, the laws of divine establishment. Kamaturan na. Gusto? Ang ikaduha mao ang maayong balita sa kaluwasan, gospel. The good news of salvation. Now, kini alang sa mga di magtotoo. Whereas kagong laws of divine establishment, alang ni both believers and unbelievers. Ang ikatulong matang sa kamaturan, mao ang pulong sa Dios. Bible doctrine. Kini alang lamang sa mga magtutuo. Okay? So sa iyang pagtuon sa pulong sa Dios, I'm talking about a believer na karon. Nagatuon na siya sa Sophia. Wisdom. So this is the application of the knowledge of the truth. Now, of course, ang maayong balita sa kaluwasan mo, magani ang good news. Unsa man ang bad news? Kaya kung na ay good news, nasa ay bad news. Unahon na itong bad news. Well, of course, ang bad news is that you're a sinner and you are doomed to kanang judgment sa Diyos. That's the bad news. Wayward son because of being negative to doctrine. Na mabasa sa Proverbio 17:21. Now, unsa man ang good news? Ang maayong balita, gitandi gini
sa usa ka anak nga positibo nga tos doktrina. Proverbio 23:24. Now, prinsipyo nga akong ihatag nimo. Weak men hold on opinion, whereas strong men hold on by conviction. Okay, dawat ka na ng prinsipyo ha. Ang mga mahuyang nga mga laki o tao, in general, ang mga mahuyang nga katawan, magabarog, magagunit lamang sa ilang opinion. Apan ang mga malig-on nga mga katawhan, nagagunit sa ilang pagbarog, conviction, nga dili na sila matarog. Now, sa ito'y pasabot sa pulong apostasy. Now, gikan kini sa Grigong pulong nga apostasia. Apostasia, kini kombinasyon is duha ka Grigo sa mga pulong nga apo o stasia. Ang apo, ang bot pasabot sa in English is away from. Kanang layo, gikan sa. Whereas ang stasia is stand, yung pagbarog. So, kini, tapuon mo, pagbarog kini, palayo, gikan sa. You see? So, ato na lang ning lakturon nga kini, pagpalayo na nimo sa kamaturan. Ug mao kini ang panahon, the age of apostasy, whereas the majority of the people in this kanang time and age where we are in, wala. They're departing from the truth. Nagkalayo na sila sa kamaturan. So, kini kahulugan you take a stand away from the truth. Now, there are two divisions sa kapanahunan sa simbahan. Church age divisions. Ang una nini is pre-canon. Pre-canon, buto sa bot nga wa pa mahuman ang inunta pulong sa Dios. Okay? Ang Biblia, pre-canon. Kanusa ni mahitabo? Niadtong tuig 30 Anno Domini. Ngadto sa 96 Anno Domini. So, ang gipanghatag niya to sa Espiritu Santo ngadto sa mga magtutuo, temporary spiritual gifts. Temporary. O, ang ikaduha, na division is post-canon, meaning nahuman na ang balaang kasulatan. Kini nahitabo 96 to 100 AD. So, ang Espiritu Santo naghatag na og permanente nga mga gasa. Now, diyan magini magsugod kining mga spiritual gifts. When is the origin, or where or when is the origin of spiritual gifts? Tubag, Hebrehanon 2:1-4. Hebrews 2:1-4. Now, kining temporaryong mga espirituhanong gasa, gihunong kini in the first century, sa unang siglo, tali sa 70-96 Anno Domini. Okay? Ato ipadayon ni ugma og ayaw sipyat sa pagsunod niini og magpadayon kita niining atong tunan na naka the Doctrine of Divine Dynasphere. Magampo ta. Balaan na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo ning laing gayon sa among pagpagimbitay kanimo ug sa imong mga pulong. Salamat nga among Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.